Murag imuha man eh. Ha? Oo, ako aja di ay. Akong nakita diri. Plus, Wala. salamat kayo ha. Lili mo. Plus, salamat kayo. Ay, wala. Sabayan. Pamiliti, magkunin na ako good. Sige. Salamat Sama pa kayo. uli. Thank you Wala. kayo ha. Oh. One eternity later. Lah. Ate. Hmm. May kwarta. Hmm? 500. Imuha ni ba? Wala may laing ning agi din eh. Ako sa nagtawang taon. Tuod. Nawala dyan ako 500. Imuha gini. Kay wala laing ning agi din eh. O nang darate. Tigaan na lang ka na ako. Eh, Ayaw imuha na. na lang ni. Ayaw na. Kanina Ayaw na. lang kani. Dili na na importante. Okay ra kayo nako. Wala koy problema. Ana. Diha na nimo. Kay basin. Napakahatagan ng imong pamilya. Salamat ra kayo kay. Kay adto pa pud ko sa unahan sa bukid kay maglampas. Ayaw na. Imuha na na. Sige, sige. Salamat kayo. Wala sa kayan. Sa man ni bataan yung inga. Dugay wag kayo makauli. Aha, naman po ito gilaag-laag. Ma, Oh! Anong karoon pa man ka? laad ko. Laag. Ah, mo kagalag-laag dapita ha. Baryo. Laad. Dayon, sa may napala ni man na yung laag-laag. Wala. Pero ma, ta ko kwarta ganina. Dayon dong. Akong giuli. Kay dili man maayo nga. Dili ato ang kwarta din. Dili na to iuli. Pilang ta din mo nakitaan dong. Kuan kanang 550 pesos. Pastilan ka dong. Anong giuli pa man nimo dong? Makapalit na 5 kilong bugas. Bataa jud oy. Dili man, Grasya na giuli pa. dili man na maayo. Wa jud tay makaonon gawa tay bugas. Wala na kay bugas. Kay bugas na to. Kay payamahan nga wa pa kauli hangtod karon nag-inom na pud to. Sunod gani dong makakita ka dong. Ayo jig giuli kabalong grasya na na. Ikaw jud dong. Na sige ma. Kay mubalik ko sa kureto sa kong mga barkada. Kay naami lakon. Muuli ra ko niya dayon sayo. Bantay na imong pasayo-sayo ha unya. Gabi na pud kay ka uli nya sayo sa kadlawon day. O, sige. Sunod makakita kag kwarta ayo nag-iuli. Muadto na ko. Oh sige na. Ayo nag-iuli ha ug makakita ka. Oh. Ma, Oy, may hapon. may ngapon dong. Wala kay sayo-sayo ka nakauli. Sayo-sayo lagi ma. Then kita ko kwarta 1,000. Ha? Dako apo na dong. Lagi rin. Akong gipalit og pa-surprise nimo ba? Si Nina. Di na po kay dress. Kani. Sibo kay na nimo ma. Kay kani nagpait pugog para ko ah. Ayo kay wa na nimo giuli. Mao gani. Ingon man ka. Dayon. Nay, luto. Na dito sulod dong. Kaon ko. Kani dong murag sakto jud kay ni nako dong. Oh, sakto kay Salamat nimo. kay ani dong ha. Oh, nahibalan man ako imong sukod. Oh sige kay Sige. tuwa na sukdon ron. Bagay jud kay ni nako. Oh. Hindi ta jud kayo bilib. Ayo. Oy, May hapon ma'am. oy, hapon sir. Kolektor ni sa katong imong giutang nga. Kuan. Supa ba? O dayon, 1,000 na lang ang imong bayron nun ma'am. 1,000. Last naman ron. Budget na Karon nga. na lang mangbulan. Oh, balikan ako na ron. Hala. Hala ka sir, pwede mo hangyo sir? Murag nawani jud ang kwarta sir. Hala ka ma'am.
Sure, di ka, ma'am? Nawani dyan akong kwarta, sir. Sure dyan ko, sir. Mura ba ito tugon sa mo ang amo nga? Pero, sabi lang mo, sinuod ng gani. Pero ayaw lang, abtig ugma. Oo, oo. Ako sa pangitaon. Bariyan na lagi na ako na, sir. Ugmay mo, unya, ipahatod ng hapon ha. Oo, ipahatod na ako sa akong anak ko. Sige. Oh, sige. Salamat kay ma'am. Oh, salamat kay sir, ha. Oh, Dala na lang ko niya, sir. maadto na ko. Dong! Hi, ito, Dong! Oh, Kaya maday ka diha. Ganyan ko po yung ngita ninyo. ito, gikan. Nakita ka sa mong kwarta? Kwarta lang ko ba nawani para bayad ko sa lindi? Para bayad ko, hindi? Oh, Yung saon mo na. nakakita ka to? Basta yung nakakita ka? Gahilom-hilom ra ka? Nga naman. Maugahin ng utana ko nimo kay nawani akong 1,000 para bayad ko sa linding. Murag nakabalo jud ko dong. Kanay mong gisuot ni sanina og kanay, murag kantidad nig 1,000 murag mao jud ni dong. Mao jud ni dong. Oh. Ah. 1,000 nako para bayad sa kuan linding. Tug andig tarong dong. Asa man nimo nakuha akong kwarta dong? Asa nimo nakit-an dong? Kaya sa ko ano, ilalom na si mong katrema. O din, kapalo man gani day ka nga, nakakita ka kwarta nga. Ako am day to para bayad Ingon mo sa kang linding. dili iuli kung kakita god. Sa dili uli. Na. No, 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 no. Nakaw sa ko. Sila ka.